Giagi sa 224 ka mga partisipante ug volunteers sa pagpangolekta og basura ang selebrasyon sa Month of the Ocean sa duha ka mga syudad sa Davao Region. Coastal cleanup sa 500-meter coastal stretch sa Barangay Bago Aplaya, Davao City ang gihimo sa DNR 11 ug mga participant ug volunteers gikan sa lain-laing ahensya sa gobyerno kagahapon Mayo 21, 2026. Nagpahigayon sab sila og duha ka adlaw nga underwater cleanup activity pinaagi sa Scubasurero Island Garden City of Samal, Davao del Norte. Dinhi gayon sab kini alang sa biophysical assessment alang sa potential dive sites sa isla nga adunay kolaborasyon sa lokal nga gobyerno sa Samal Island. Nanguna sa aktibidad si DNR 11 Regional Executive Director Attorney Maria Mercedes Dumagan. Ang mga nakolektang basura gilangkuban sa grocery bags, bottles, food wrappers, discarded clothing, ligid, styrofoam ug bisan household appliances. Moabot sa 110 kasakong basura ang nakolekta nga mitimbang og 858.5 kilos. Sumala ni Attorney Dumagan, importante ang lig-on nga multi-sectoral collaboration sa mga government agencies ug private sectors ug bisan volunteers alang sa environmental protection ug nagtuusab kini adunay dakong papel ang mga residente sa pagbantay ug pagprotekta sa kinaiyahan. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.